Manok Bisaya. Balik ko manok Bisaya. Ayan guys. Oops. Okay. Tapos po gulay. May chicken. Ayan. Hapon karon guys. Pare pa. Ang lechon nga gamay. Ato ni tutuhon. Ayan. Pang kuan ito guys. Pang pagana sa kaon. Tapos kare. Isda. Paksiw. Doy. Tinolang isda. Kadaghan ba ng isda na? Ang putahe. No? So, nauna taron. Nawag ito direbe. Ini ito ngayon guys. Ugan guys. Kini lechon. Lechon guys, no? Diba? Lechon. Oh, lechon balik mana? Kalau itu plato rek, utang iyo kon rek. Kaon rek. Yan. Cucuk. Boleh kamu atas birthday rek? Asa rek? Ilang dito ba? Ilang mama, kamu ko ilang mama? Wala ba? Aw. Nare birthday rek? Birthday mo no, siguro na ilang ngaton. Wala eh. Kira na rek? Di kambani siya. Ya alam mo. Oh, dali dito sudaan pa mo niya magudungan lang ta. Kaon dire. Bisa dano? So, mabasa ko din. Tiga. Kanom tang plat Lahat ng gusto rin ang nari matog sa iyang kuan. sa. Yung bukpon. Wala plato. Tuk-tuk sa Wala iyang. plato. Wala igor na. Oh, sige. Pasok ka doon. Yan. Tapay dire oh, kuha rin yung manok. Subok manok. Ayan, kuha rin yung manok eh. Lampaya eh. Oh, manok. Pa. Diba? Yan guys, may hapon namin. Kalay po rin lechon. Paksiw. Ito lang. Yan ito ate. Asa mo to si Christine dahil mo ate. Rek. Wow, mandiri eh. Wala yan nag-iwan. Lakaw. Asa to siya. Wala ko yung ba? Wow, eh. Maninara to siya. Naguna to silang mama. May pista mo. Bakit may pista mo? Oh, pista. Kaya pista eh. Yan. Dahil gali sabaw ay gusto siya sabaw. Grabe ko sa mama eh. Wala mo puti sinihan sa kuwan eh. Tapang kayo. Tabang among kuwan din ng udto guys. Sabaw. Yan. So, tabang kayo. Kaya lechon. Dali rin lechon. Kaya po rin lechon ay. Sa kahiwa rin lechon. Tapos sa kahiwa pong isda. Ng manok. Yan ang anay paas. Dam ng kuwan. Yan. Di siya mga ikaw, ang buong ko pangitan ni mo. Ito may nagjira sa mong t-shirt. Dito man kami Luwila. Kung sila man hapon na tapag, kukadag mo. So yun ang sudan na mo gurong guys. Di ko mukha kami. Aw di ka mo kao, nawa ko ra. Aw di ako ra. Kani siya guys. Sabaw kay kuha. Wa, kayo utan dito sabaw tinulang isda. So kani guys, so utan na nga dabong patong ba patong. Tahang! Tapos kare. Ayan. Wait, di man ka ng Lechon. Paksiw si mama na, paksiw sa kabok isda. Naloko ka exercise So, ron. mo nero na tong sudan ng panihapon tapos kanon. Naloko ka exercise ron. Ako mag-exercise sa mga unsa ta. So nga unta guys, ako magkinamot lang ko. Snack man ko ganihan dito sa pilahan. Ano ba? Ngayon ka ako na lain akong kutu. Tapos ang subak ani lechon Japon. Lord, lain akong kutu-kutu ba ikaw ang kuku sa pinya. Tama na, kailutan ka man. Kau nang kanon. Ngayon usan sa bahay. Lechon. Lechon guys. Kaya natag na rin. Ang tagal na. Tapos. Mayap Bisaya. Balik ko manok sa ni Maris. Diyan na isda diri. Nalya. Mayap Bisaya. Mao ni? Ang dahil. Maghahapon pala akong palit. Ang imuha mo pa.
Kuha pag gingabot. Nga dia, impihan na dia. Lagi kaya di man siya kalimpyo kung naghatod nag-deliver naman siya sa laing. Ba? Manok Bisaya. Ako sa kabukan akong gat, bukan. Nun, ang palit tagmanong sa iba na Maris. Ah. So manihapon tayo guys. Na. 350 ang kilo. Mahal hindi akong kaya na. Apunta. Wala. Hindi ba? Ano ba? Video. Hindi na lang sugod. Kapayas. Ang guys. One down. Itagan lang hirik. Ako nagkatagaan. Ang kait niya. Isul man eh. Ito. May isul oh. Kung kao na na. Taksi ulam ini yung isda ka lagi. Isul. Ano yung isda nun? Punta nila milit sa bako. Ginani akong sudan. Wala pa yung manok. Breast? Chicken? Yeah. Chicken breast? Dakan pa wis ko tapirwar ko na. Ano pa mga wis? Pangale. So ayan. So ano rami guys. Oh. Wala, ang simple lang. Siya nag-online sa akong TL. Ako po dire sandig-sandig, no? Nag-TV o Ala na guniting akong ikog daday. Ayaw gang. Ay panggunit sa akong ikog. Higda lang dia, katog lang dia gimo dia kay ako dire mo tanaw po kog salida dire ah. Oh. Basta atong sabot ay lang panggunit og ikog. Ayaw lagi. Kalikot ba ng kamutan? Pastilan trabaho. Gilok ro ba kay nang gigok gunitan na tong ikog. No? Di ba? Kung mga bana niya ang atong mga bana no kanang mo pray katong asawa niya mo gunit sa tong ikog. Pagkagilok, oy. Gilok kayo sa tanan. No? Trabaho. Human pa ni hapon. Higda-higda. Tanaw-tanaw sa lida. No? Nag-andar ang TV, di apag yung sa lida gitanaw. Ambot asa na ni, tapos ako nag-video-video, ambot unsa na gi, unsa na ni trabaho ah. No? Pait ning wa tay anak yun, di ay tinuod. Kay kung napatay anak, natay hagwa-hagwaon. Dili na ta magka buang sig tagsa-tagsag tanaw sa cellphone. Ay lagi paggunit sa tong ikaw. Kalagong ba ni magbugan? Nabaybugan nga puti. Wa tagsaon na may tabo ng mga bugan nga puti, no? Lagom ng bugan sa mga babae, kani pa bang mga laki nga nagbitay duha ka buok bula. Itong gina kay siyempre na magsakit-sakit mo ginang duha ka bula na tong gisipitan, labi nagdudag-ko nasamot. Dagko kag bula duha ka buok na sa imong buganan. Maglakaw-lakaw ka, magsakit-sakit mo na makadag itong bugan. Now? Oh. Para life kinabuhi guys muna ni ako. Usbo na ako guys no, pait kay ning watay anak kiday. Kay pag uli gikas trabaho, wa may lain na tong trabaho, tanaw sa lida, kuting-kuting sa cellphone. No? Pero kung na kay anak, ato ra man kasi imong anak. Atubang labi na gamay pa. Hagwa-hagwa. Ano yung sabay hagwaon na to ani? Wailan hagwa-hagwaon na to ani, ikog ra nako. Ikaw mo kailangan mo hagwa-hagwaon na kurang ikog. No? So mo na ka disadvantage no sa pamilya nga managtiayon nga walay anak. Kay pag uli gikas trabaho, wala higda-higda na tanaw cellphone, tanaw salida. Saon nga matatagais Ginoo.
Nga to ray ampos Ginoo nga maayo la tong lawas, balag wala tay anak no. So yan na guys. Oh. Okay lang. Sa ano matatagayas Ginoo anak, so ato ray ampos Ginoo nga tagaan tag maing lawas no. Saon nabilong man kita na magita nabutang sa gitawag nila wise guy o wise lat